Ihap sa mga namatay sa halapad nga pagbaha sa Valencia City, Bukidnon atong milabayng semana, misaka na sa 5 ka tawo, samtang 3 ka mga missing padayon nga ginapangita. Ano ang report ni Cyril Chavez? Pinaagi sa usa ka speedboat daling gidala sa mga rescuers sa Valencia City, Bukidnon ngadto sa mainland ang patayng lawas sa usa ka 4 anyos nga lalaki nga giingong usa sa mga naanod sa pagbaha nga nahitabo niadtong September 17. Siya ang ikaupat nga patayng lawas nga ilang na-recover human ang pinaspasay nga rescue operations nga gihimo sa otoridad yang mihupa na ang baha adlong Huwebes. Base sa ulahing datos sa Valencia CDRRMO, misaka na ngadto sa 5 ang ilang nakitang patay. Hapon adlong Huwebes, ilasab nakuha sa puruksay sa patayng lawas sa 17 anyos nga babae nga naanod. Tungod niini, tulo na lamang ang padayong gipangita sa otoridad. During sa meeting to namo sa council, no, gika-report nga ang mga personnel sa tower naghimo og pagpanghinlo, no, pagpahinlo kay siyempre mga debris. So while pagpanghinlo nila, ang personnel ato sa ka-tower mo ay nakapansin na sa patayng lawas. Sa Purok 13, padayon ang ginahimong search and retrieval operations. Human nga nakadetect ang mga canine dog ug 2 ka mga posibleng individual nga nalubong sa lapok. Busa, pinaspasay ang ilang pagkalot sa lugar. Padayon sab ang clearing operations nga ginahimo labi na sa mga creek nga naigo sa flash flood. Ginatanggal na sab ang mga debris nga nabilin, lakip na ang pagbalik sa saktong agianan sa tubig sa maong mga creek. Ma-relocate katong mga affected kay wala naman gid po sila ulian. Ano naman lang balay. So basin ma-appeal pa tong kuan katong napagid sa mga high risk areas, no. Sobra gatos ka magbanay nga backweight ang nagpabilin pa sa City Gym gikan sa sobra 300 ka magbanay nga mihikling human nga hinay-hinay na silang mibalik sa ilang mga panimalay. Katong mga affected nga dili gyud totally damaged ilang mga panimalay ngano na mauli na sila. Cyril Chavez, 1 Mindanao.